United States President Barack Obama gi-welcome ang mga leaders sa napo ka mga nasod nga miyembro sa Southeast Asian nations alang sa summit nga gipahigayon Lunes didto sa California. Lakip sa mitambong mao si President Benigno Aquino III, kauban sila si Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario ug Communications Secretary Sonny Coloma. Sigon sa presidente nga hisgutan sa summit kauban ang mga leader sa Indonesia, Malaysia, Singapore, Thailand, Brunei. Mao na kini ang unang higayon nga nag-abot sa usa ka meeting ang napo ka mga nasod lakip ang Pilipinas aron hisgutan ang ekonomiya ug mga isyu sa seguridad lakip ang South China Sea ug counter-terrorism. Ang China dili miyembro sa ASEAN apan ang pagtukod niini og mga artificial islands inubanan sa mga airstrips sa South China Sea mao'y mihatag og international concerns ug heightened tensions sa mga ASEAN member countries. Bisan pa man og walay gi-claim nga teritoryo ang Estados Unidos sa South China Sea, ang nasod nakiglantugi alang sa pagresolba sa katungod sa panakayan ug naglaom nga magkahiusa ang ASEAN member countries nga maresolba ang panagbangi base ang international law. Sa US President Obama nga maoy host sa ASEAN leaders, naglaom nga pinaagi sa summit mas mulawom pa ang panagsama ug pagsaka sa ekonomiya sa mga nasod.